Nananom og mangrove ang nagkadayang ahensya, private organizations, NGOs ug sektor sa edukasyon sa Zamboanga City kaganyang buntag sa coastal zone sa Lugoy Diutay, Barangay Talon-Talon isip pag-obserba sa World Wetlands Day 2023. 2,500 ka mga mangrove ang ilang natanom atol sa aktibidad. Ang World Wetland Day ginasaulog matag Pebrero 2 kada tuig ug marka sa petsa sa adaptation sa Convention on Wetlands kon Ramsar Convention niadtong February 2, 1971 sa Ramsar, Iran. It's time for wetland restoration ang tema karong tuiga. Highlights sa aktibidad ang paghatag prioridad sa wetland restoration ug nanawagan sab sa tanang henerasyon nga mohimo og lakang aron ma-revive ug ma-restore ang degraded wetlands. Usa sa mga taha sa katawhan ang pagkonserba sa wetlands nga dakong tabang aron makabot ang Sustainable Development Goal sa tuig 2030. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.